Grabe ha, effortless makay. Goy mo mag-andad na kay tanan dito sa ato, goy. Ha? Oh? Ligya kay pura dito. Ang nila ba noon? Kani dito guys, kani siya. Nana siya kanang halo-haloan o kanang tahuan. Oh? 20 ka buok ang iyang branch dito, dire siya may mamaligya na oh. Oh, haragot. Oh. Para ko dai, kikiyot ko tago. Oh, ala ra na siya ka simple dire oh. Hello, sa mga pinakakusgan dali oh. Si Mother. Kusgan mo dagan. Salami karon diri sa Filipino Day, Mother no. First time mi namo duha niya. Ako personally wala ko nagtuo nga yani diri kadaghan diri ang mga Pilipino. No? Ito tagamay ang Pilipino diri sa Minnesota do daghan daya. Diri na to makita ang klase nga baligya. Kani si Mother, maligya na sila ang pangalan kay Alchemic Cure. Alchemic Cure nga. Kung mga Pilipino mo na mo sa Amerika o wa sa Amerika, di mo kari ko in person. Ano sa website? Visit nila ang ilang website niya, alchemiccure.com. Ako sa naibutang sa description. So, check out niyo guys para makita niyo yung mga baligya. Yeah, aside sa mga baligya dere, is na po yung mga Daghan kayo mga pagkaon. kaon, Ay halo-halo. ano, sisig. Sisig. Kasunod sa sisig ang ato ah. Kasunod na maligyan na pagkakuan pagkaon. Kompetensya ano ito sila kanan diha sa haro. Mga klase nga pagkaon nga Pinoy na adi rin pamakita. Kay mura mi sa pesta style aside sa pagkaon ng mga baligya, nga salina na asay tukar-tukar dere na yung mga sayaw-sayaw ganihan ay sinulog. Pero wala mi. Wala na ko ni apelog pared ay kay wala na gising. may kaabot. Ang stay tuned sa video kay para pakita na mo ninyo ang unsay na mga kasikas dere sa Filipino Day. Filipino Day. I don't think it's just that. I think it's safe. This all work, Order Coke with please. Kalami oh. Cover. Wala lang cover, madam. Oh, atong tilawan kung unsa gyud kalami para Thank you. para magpamatuod ba nga legit gyud atong kuan ba. Sige David, buhin mo rin. Upi, gini. Murag lami abi ta tanaw no at wait, oh. Oh, sa may kasulti sa halo diha. The best. Kamanda mo. Kilaw ka? Ila oy be. Ilok na kita. Ora gid niya mong giari guys. Pinakalami nga halo-halo sa mild cake. Wala pinakalaming halo-halo diri sa Minnesota oh. Oh, way makalupi goy. Tanawan ninyo ang ninyo guys oh. Tanawan dito. Grabe eh. Oh. 5 ka kilometro. Unsa may special sa mga halo ma'am? Ano lami man ni? I made the halaya and the electric and the Homemade gid eh. homemade. Oh, ang banana homemade siya naghimo sa saging. A few moments later. So guys, nami sa booth sa isa po namo ka friend dire si Ganggam. Unsa may pangalan sa ilang store? Gang kanang i-correct kung mauni Alchemic Cure. Alchemic Cure. Kato interviewon si dili na siya si Sunshine Cruz guys. Pareha nagnaw. Boy no be? Grabe kay ni hatak ko kuan kana. Ah. Kuan pa customer. Ano siya? Ito ay kalagad. About your Kaya mo ang ginabaligyan karon ang mga massage gel na diha mga personal care. So, kuan siya mix. So, kung gusto mo sakit yung alawas, yung long shifts mo, kaya nag-work full ka na kuan So, sa nurse. mga
Buwan ay panghaplas diha oh. Umot kayo. Garantisado ni aside sa mga haplas na sila ibaligya ang mga pins, Tapos mga Filipino stickers, mga kalo, mga kalo, mga jewelry, oh. color changing na mugs. Mm. Pila na magkaka-years sa imong business ani? So, it's actually estimated 2020. So 2 years na bago pa di ay. Oh, bago pa di ay. So bago pa niya pero gidagsa na oh. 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 No, so that's a wrap. Ba't sinami kay, ano naman, gutom na kayo, mga bata ba? Murag kaawan nun sa. Oh, yeah. So, Actually, napa siya banda, no? Unta. Pero di namin mahuwat kay kauwan nun, yun ay mga bata, bisod kayo niya. First time mi namo diri sa mga tent of Philippine Day. Yeah, and hopefully dili ni mawa mo klase. Next year mamaligya ko. Maligya niya. Watch out! Takay ba, oy? So, mga to siya niya. I hope nag-enjoy mo sa video niya. Babu! Kita next time.